Hapit pong gabi lutor tak sudanan Sus, asa na mong tawhana ko doy, hapo naman doy. Uli na po niya, kaon na po. O tulog, kaon. Jer. Ngayon, saan yung lutoon Kanang gabatog dia. Mamantalag sudanon dong. Mga mahan, sukor ba nagdipkaw, wala lutong sudan dong. Dili mas ko si daddy aname? Paano na rong, kay sige man siya glakaw. Sige glakaw, lutong ko na yan. Pantalagi na yung gabatog niya ron. Sige, discuss siya gina ron. May palangga ba yan ang manok ni daddy, me? Mau ganina, mas palangga pa ng daddy ni mo ang manok niya. Bantay lang gina na ko ron. Sige glakaw-lakaw, sige glakaw-lakaw at tubigo, oy. Kita dris balay, pasagdahan at tag-ubram, uli nagkaon. Tingtulog. Hangyo ko jir-jir po ng man po. Tingala na ba na siya nga? Puti kay ka, purin-rinon kag naong. Kita pa'y hasulon nga, hasulon king sa asa ka naliwat. Bantay lang ginin mo man ako ron. Wala di ka nadlok ni daddy, me? Ay, karandok to ako na daddy ni boy. Sus, lawas na ka na ko anak, maakoy masuk ko anak. Muok-o po tao na yung lagay. Anta lang tawa na ron. Diin naman. Ay, wapatya po mga po. Dong, ayog saba ni daddy mo dong ha. Ay, karon dong, magluto kong sudan ko, may lain dong. Kanang naas kong likod dong. Mauna kong sudan niya dong. Abi sa dong di, pagkaliwata, gini mo na ako dong. Ay, Lamig gina sa buwan, me? labi mo lang, halang-halang, gini ron dong. Pahitas panahon ron ay, guol ba kayo dyan ko ay. No? Almar ka na dong. Uy! Masa mo luto ulat? Ito kong sundan. Kapayas sa gina yung dala. Kapayas sa gina ng aloy ah. Hindi na ako ilutoon. Sige na ka luto lang, tas kumanok lagi. Kung sabay magpagpaglaw na ni mo na ko, manok mo ko lutoon? Sige ka luto lang to, may plano to. Kapayas, luy ah, nakahos. Ulan tayo sa manok niya. Magduda na ka nga, manok ko pupunta ka payas. Okay, alam nga kapayas, luy ah, naahos. At di mo saligan mo na. May plano kayo, may plano kas kumanok. Dili! Oh, dagat pa manok pa yan. Tutukan pa na yung mayo. Wala ko na po na yung manok ko eh. Kung maghiwa din tayo glamas din, kapayas din, manok ni mong duda nga. Ihaw na ko yung manok. Oh, palangga na ako manok ha. Mas palangga man anak ni mo. Muna diha, mas palangga pa ni mo ang manok kay nako. Buntag sayo, ang manok kay hapyo ron. Sa kuang kagulingon, huwag yung kakapyon. Sige mo, yoy. Bailo ta. O sige, yoyo nga. Awara, imo kalakya. Oh, Gina-vitamins ba na ni mong manok? Ako, huwag yung ka-vitamins na ko. Ay, kabalata kay vitamin sa kag vitamin C of the takes 500. Pero dapat na sa kondisyon. Sukat ka, ikaw akong manok. Ikaw batok, ikaw tok ka ako sa buntag sayo. Oh, himuon ako ng manok ron. Ato sa mga gasto, patok-tok ko na ka. Unya, di ka magproblema. Eh, vitamins na, di ka mo dito ka. Ako kuya ko ni mo, di ko pa-i-check. Bato ko na i-check, babitag na ko ko dire. Sige na kayo, hiwa na kapaya, si Loy o kining ahos. Ay, pagkuha nga, manok ni mo ako butang kapayas, kay dili, manok ni mo ko ihawon. Sardinas ako ibutang ana. Ay, pagkuha Kining kayo, mauna ito ka na. Kinanay ka di magikan. Oh, dito ko kiko sa barkada kay nagsabot mi na maabot ang panahon nga open ang buwang, bulang ba, bulang. Oh, so, Pagsabot mo sa pagka tasa ka na sa bulang-bulang, hoy. Kanong mga sugarol kayo mga Musa manok. naman ka daw? Oh, ganina na pinabog di mo bata. Dong, musa naman ka daw? Okay, ate. Yung si mami ay naiwahon niya yung manok. Ihaw niya ako manok? Ay, bublabog dong. Ito ba? Taro na? Ayaw dong. Labanin ko dong. Plano dyan ka, may plano dyan ka bukas ng manok, ha? Ingo ba ka sardinas? Sardinas ako butang kapayas, dili manok. Dong, ayaw, pamulabog dong. Mas palang dahil nila, lakad dito, dito ko sa... Wala, kakuya mo si mga anak niya.